may araw din kayo. Kini ang singgit sa pipila ka mga grupo sa lihok protesta sa CM Recto Manila kagahapong adlaw ardido sa kauluhan. Mahigayon kagahapon November 30, 2025 adlaw nga Domingo. Kamala pa ni Robert gikan sa grupong I Am Rider. Dili sila og presidente nga giingong bangag og sigunini nga gusto nila nga mokanaog na sa pwesto si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kon PBBM. Dako usab ang kalagot sa mga grupo ngadto kang DILG Secretary John Vic Remulla mahitungod dahimo kuno kining itoy sa administrasyon o sa presidente. Ato maminang pamahayag ni Robert sa I Am Rider Group. Bongbong Marcos at pamilya nyo, puro kayo mga drug addict at magnanakaw. Ang pakiusap ng sambayanang Pilipino sa inyo, lumayas na kayo sa Malacanang, wala na kayong puwang para mamuno sa bansa. Isama nyo ang inyong mga alipores, lahat kayo na mga sangkot sa pagnanakaw, may araw din kayo. Panawagan ni Robert nangulo sa grupong I Am a Rider.